Sulod sa tulo kasunod-sunod nga higayon, Gipasidunggang na usab sa Trinity University of Asia ang GMA Regional TV isip 2019 Best Regional TV Network sa nasod. Si Nico Sereno sa report. The 2019 Platinum Stallion Media Awards Best Regional TV Network is GMA Regional TV. We're humbled by your recognition of GMA Regional TV as the best regional TV network for the third year in a row. Gihulagway sa Trinity University of Asia nga ang GMA Regional TV nakahatag sa mas matulun-anon, makapadasig ug mamugnaon nga mga balita nga mihatod alang sa paglambo sa kinaadman sa mga institusyon. Nahimo kini pinaagi sa natampo sa GMA Regional TV sa media industry. Sa iyang pamahayag, mapasalamaton si Oliver Amoroso, Vice President and Head for GMA Regional TV sa pasidungog nga gihatag sa TUV sulod na sa tulo kasunod-sunod nga katuigan. Ang laing pasidungog nga nadawat sa GMA RTV matud ni Amoroso mo'y maghatag og dugang kadasig sa mga GMA regional stations aron muhikay og mga local TV programs nga makapadasig ug haom sa gusto sa mga viewers sa tibuok nasod. Maraming salamat from Luzon, Visayas, and Mindanao. Maraming salamat. Extra special ho yung award this year para sa amin dahil this is the third year in a row that we won the award. At meron ho kaming mga clinicians na nakasama sa team, dalawa, intact. So we're very happy. Thank you, Trinity University of Asia. Nico Sereno, Balitang Bisdak.